Nailhan na sa Cebu City Police Office ubos sa pagpangulo ni Acting City Director Police Colonel Sumalde. Ang indibidwal nga responsable sa pag-post ug mga hulga online batok sa Inayawan National High School diin kini nagpakita sa ilang pasalig sa kaluwasan sa publiko. Pinaagi sa dali, makugihon og propesyonal nga imbestigasyon nga misangpot sa diha-diha nga pag-ila. Pinaagi sa makuti nga cyber inspection na pagpangalap og impormasyon o koordinasyon sa mga hingtungdan. Malampuson nga nailhan sa mga investigador ang indibidwal nga responsable sulod sa mubo nga panahon. Din ang subject o sa ka-13 anyos nga Kanhi Estudyante sa Inayawan National High School o voluntaryo nga miangkon nga nagpaambit kini og pagpanghulga o personal nga naka-access sa social media account nga gigamit sa insidente pinaagi sa iyang cellular phone nga nagpamatuod sa iyang kalambigitan. Subay niini, gidayeg ni Acting City Director Police Colonel Sumalde ang mga personahe sa Inayawan Police Station sa ilahang profesionalismo og dali nga aksyon nga nagpasiugda nga ang matag hulga tinuod man o dili o sa kalimbong gitartar usab ang labi nga seryoso nga mga pagkaseryoso.